bayot ba? Bukaan gani ko. Ano siya, uy? Ano pa kaya? Chika, anak ko, kinaduman nga chika. Jungkaan daw. Jungkaan siya, bayot! Jungkaan siya, Ano naman ang saunahan? Tama, doon ako kasi yung tanda ko eh. Ba, si Justin ni, si Kwan ba, Mariam ba? Uy, ano Good! Maluwi mo ka siya ba yun? Dani man daw tinay-tabo. Pero dini po siya kay... Dani Dito may siya. tabo. Dito siya. Hello, ibuutan. May na siya bayot na. Uban kini siya bayot gyud ay sa una ra man niya gawan uban. Pero nakaka na lang ka na mo permanent kay Maria. Wala pwede siya eh. Ano ito siya? Ano siya bayot? Wala ko. Wala siya bayot. Bayot rin mo. Mga yung tabas na naman ito. Pero ano yun? Uy, naon ka man ang tiya. Uy! Naon ka man siya. Uy! Pasko pa man sa tong niagi. Wala, nung nabayot. Nabawa pa kayo. Uy, bayot! Uy, bayot! Uy, pwede ka bayot! Uy, bayot! Grabe! Chismis na siguro. Ang siya kinabanggaan man daw ka. Ay man daw nabanggaan. Uy, simbag ko. Nagtigong ko kwarta nga nato ko. Hala, sa akin, partner na! Partner! Ay, partner sisi. Ay, nakami, may simuat na. Partner nakatay. Marian kaayo. Basta mo na siyang Marian Beauty Salon! So, sa pa? Anina! Ay, paano ito mga iksuon? Yes, parata na! So, snack naman daw. Ano naman ang naka-inspire sa mo, Ani, na makaparlor ka? Ang naka-inspire sa ako eh, sa mga akong pamilya ko. Siyempre, parang kung na Sana ako. hindi ako mag-sex ako, hindi ako makasupport ko po sa akong mga umama, labi na sa akong mga support, para sa akong galingon. So this is the first, di ba, nimo na parlor. So unsa man ang imong mga offers ani to the audience or to the future clients? Sige, karong 19 ang akong open sa akong Mariam Beauty Parlor. Ang atong ribbon is 799 free Philippine and haircut. Ang atong semi-ribbon is 499 na lang. Ang atong hair Brazilian keratin 799. Tapos free lunch, lechon. So siya, o di ba, mga barator kaya mga offers? Yes, At ay yes. barato na pa yung lechon man. Oo. So, kining lang. OL. Mga Nikita. Sunday. So everyone. Magpamisgisan ko. So everyone, to all the future clients of Miss Marian, so visit here in Bugwak, Zone 15A. So Highway located at Highway San Martin. San Martin. Sikat na lang yun kayo. So, mo na siya ang teknik mga igsoon ko para So, na kami ko. Thank you everyone for watching our vlog. Thank you. Vlogger and Maria Anastasia, please subscribe on our YouTube channel. Ayan. Good drive up to Grace Hi. Duran. And Divine May. And Miss Marian. Bye.